Kaning trabaho mao ni ang trabaho sa unang panahon katong mga nagbuhi og mga baboy. Kay sa una man gud is dili pa uso kayo ang feeds. Ug ang mga baboy sa una is mga organic jud. Kay lagi ang mga pagkaon nila is sinani ra mga nilatang gabi or nilatang saging sa bani or tangkong. Kay lagi nakauli mo ko sa bukid kay nanghanap ang akoang anay, so mao nang akong gi-apply ang mga pamaagi sa unang panahon. Kay para sad makatipid ko sa akong feeds ug tahop karon kay grabe kamahal ang mga presyo. Kay wala man lagi ko nalimot sa trabaho namo sa una katong nabuhi pa akong mama og baboy. Kay mao ra gyud ni ang madidali namong pagkaon sa baboy, so sa gula lang ni gamay tahop sa una, okay na. Ug ambot lang daghan ba kapong nagbuhat pa ni karon or wala na ba. Anyway guys, maayong adlaw diay sa atuang tanan, no. Manghulam sa day kog tingog sa akong uyuan ani kay lagi giubo ko or napagaw ang akong tingog karon diri sa bukid. Kay diri man gud sa bukid karon is grabe kainit at kainit diri bitaw sa bukid, no, sakit pa sa gugma, charot. Ug grabe ba, wa jud ko nalimot nga inani diay mo ang trabaho sa una sa akuang kabataan. Kay lagi ako mama nagbuhi og mga baboy dayon kay para makatipid siya kami ang sugoon og pagkuha og gabi. Mao nang wa jud ko nalimot aning trabaho, basin asa pa ko moadto nga lugar di jud ko malimot sa akong mga nagyan sa bukid. Mao na pag muuli ko sa bukid, ako jud paningkamutan og balik ang mga trabaho nga sa unang panahon pa nga nagyan nako. Kay nag-enjoy masad ko sa inani nga pamaagi gud. Kay diri man gud sa bukid, kung dili lang ka mag-inarte ug dili ka magtinapulan is makakwarta jud ka ug makatipid sad ka. Ug taysa ang lawas day at timan na, charot. Ambot lang sa doy kung uli ko diri sa bukid is manambok man jud ko. Ganahan jud ko sa mga pagkaon diri. Kay diri man gud sa bukid, pag makauli ko magsige ra ko gutan kay lagi daghan masang mautan diri sa muang palibot. Mao na makapahuway jud akong lawas diri sa sige kaon og mga lami ba. Kay diri pod sa bukid di po ka basta-basta makakaon og lami kay lagi layo kay ni sa lungsod. Ug kani day mga gabi akong gipangkuha is duol ra sad ni sa tangkal sa muang baboy. Kay naa may tanom-tanom akong papa diri, mao nang akong gipang-ibot kay lagi ako ipakaon sa akong baboy kay para mabusog akong baboy ug para sa daghan siya gatas nga mahatag sa iyang mga anak ba. Ug moana ang taga diri nga kapoy daw kuno kay akong trabaho kay lagi kuti daw kuno kayo magsige pagtadtad. Sa tinuod lang, wa gyud trabaho nga di kapoy kay kung di po ka mo trabaho, di po ka kakwarta di po ka ka-income ba. Kay ako ray tawo nga di ko gusto mo ingon og kapoy. Kay kanang makarito kog sige kapoy kato ng mga taong tapulan. Mao nang muli ko diri sa bukid, doble gyud akong trabaho diri. Matiman pa ko sa akong baboy, mangriban pa ko, so di gyud pod basta-basta ang akong trabaho diri. Mao na karong panahon na kailangan na jud ka maningkamot ug kailangan na jud ka mo diskarte. Kay mga palitunon karon is mahal na kayo, mao nang bawal na jud ka mag-inaryat o mag-inarte. Pero lagi kay nag-enjoy man ko sa akong trabaho, mao nang dili jud ko kauna-una ang nagikapoy ko. Diri sa among bukid karon guys, grabe ka kusog sa hangin. So presko kay diri mapuyo sa bukid ba. Ug diri ra day ko naglakta sa muang tukaran at bang sa mong tangkal sa baboy kay para mabantayan na sad nako ang ako ang mga baktin kay lagi kong ako bantayan ako mga baktin is mga higdaan sa iyang inahan. Mao nang di ko pwede magpalayo ani bayot kay sayang kay mapatian ang baktin, tag 3-5 ra ba kayong isa. Ug mao na din ni paghuman sa paglata nako, ako nang ipakaon sa akong anay. So ang akong anay grabe jud nakahabhab. Og anyway guys, mo rin ako share sa inyo. Diri na sad ta mag-end. I'm Emery and thank you for watching. Bye. Oy.